27.2 million pesos nga balor sa gituhuang gidiling drogas nasakmit gikan sa usa ka babaeng courier nga taga Surigao del Sur. Ani ang report. Kasamtangan karong gitanggong sa Lapu-Lapu City Custodial Cell ang 43 anyos nga si Eleanor Tagraquistadio alias Madam Aya. Kini human masakmit gikan kaniya ang moabot sa 4 ka kilo sa gituhuang shabu nga gisulod sa mga Chinese green tea bag ug mokantidad sa 27.2 milyones pesos. Naghiusa ang City Intelligence Unit ug City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office ug ang Regional Intelligence Division sa gipahigayong buy-bust operation pasado alas 10 kagabi sa Barangay Paho. Mato ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Jamiri, pangu sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, mahulagway nga season na sa mga dinagkong transaksyon sa illegal nga drogas ang babaeng dinakpan ug kanunay kining magbiyahe sa nagkadiyang dapit sa rehiyon. It was not easy, no? It was not easy using all means of communication, using all means of surveillance and casing, because we understand na her background na magdala og ana kadagan nga drugs, dili na siya ning normally nga usual nga transaction lang. Nasubay ang iyang pangan sa mga nahaunang buy-bust operation sa Lapu-Lapu City Police diin tulo kahigayong migawas ang iyang pangan. Labing awahi ni adtong Mayo 25 sa buy-bust operation nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City Police diin mo balor usab sa 6.9 milyones pesos nga balor sa illegal nga drogas ang nasakmit. She's also a product of how we dug deep sa intelligence community. Nagdumili paghatag og katinawan ang suspitsado sa pasangil bato kaniya. No comment na lang, ma'am. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.